Tungod sa gilaumang pagdagsang sa mga supporters ni kanhi President Rodrigo Duterte nga mosalmot sa Solidarity Rally dungan sa iyang adlaw natawhan karong adlaw Marso 28 sa Roas Avenue, Davao City, higayon sab kini alang sa gagmayng mga negosyante nga makanegosyo. Usa si Janjan Sadikon nga taga Boulevard ang nangiyawat aron makaginansya aron dunay ikasuporta sa iyang pamilya. Flag sa Pilipinas ug kandila ang iyang gibaligya. Lago kandila po sir. Pag kwenta kandila tag G's. Naurot na ni para makapatag bugas. Wala sab gipalampas ni Analisa Andabuzan nga taga Bangkiruhan ang higayon nga makanegosyo sa panagtapok sa mga supporters ni Duterte sa Roas Avenue. Kaluog paypay ang ginabaligya ni Analisa. Maganda yung binta itong kalupay pa kasi mainit ba. Pwede ka mag-apel, mamaliga lang ko. Hasta si Jason Macalos nga taga Matina Aplaya gipahimusdan sab ang higayon sa pagdagsang sa mga tao sa Rojas. 7 ka tuig nang mamaligyaay og tubig si Jason. Tama-tama pag ilang palit kay gamay pa man ang tao niya, nagabalon po sila tubig. Unta nga magkusog ang tao niya kay para malinhalinan po mi. Avocado, charcoal ug mangga nga flavor sa ice cream ang gibaligya ni Elmer 5 dinhi sa Roas Avenue. Tungod init ang panahon nang hinaot si Elmer nga mukusog ang palit sa iyang baligyang ice cream. Sa pagkakaroon, medyo minus pa kay wala pa may tao pero unya ni dapit makasiguro nga kusog na ginayon niya dapit. Siyempre, halinon jud kayo kung labi na kung ting-init pero ting-ulan, medyo muhinay yun. Nang hinaot ang mga gagmayng negosyante, sama nila Janjan, Analiza, Jason ug Elmer nga dako ang ilang makita sa gihimong aktibidad aron modako ang kita sa ilang negosyo. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.